sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking ti paminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Eliza. Sa dili pa nako sugan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sanay ako na lang. Ang damdamin RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Mao kitong mga hikalang kaagi ni Alisa nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nakalaan, sanay ako na lang. Recorded by X Thunder Gaming. Mayo! Alaysa! Mayo! Kinsa man yung nagsigig panawag na ako eh. Mayo! Oy, Tang! Nas, Alaysa? Alaysa, bango na diha. Uy, day nangita ni mo, oh. Oma! Oh, Joel, ikaw man ko din eh. Ang ano niya makasamo? Unya, sa'yo pagit kaayo. Kalimot ka nga naman tayo buhat ang project ron. Oh, o di isa. Pandam na diya kay magbuhat na tayo sa itong project. Pabutas ako kadiyot, kay maligo ko. Muta ko rin mo. Lain sa kayo kung bako ko. Magubi akong ligo. Uy, nitutok magod ka na ako. Nahan akong tutok mo. Ayaw ko tutuki, uy. Kimara ko mahilis. Gigupahan na ganit kung nagtanaw niya. Ha? Naunsa man ko eh. Dili man himawa sa kung ano nagisulti ni Joel nga. Gigopahan siya na ako. Pag sure, uy. Ayaw kong ina nga may feelings na ka ni Joel. Ambot ay Christy, uy. Naglibog sa gani ko sa kong kaugalingon kay... Mingawa naman hinon ko ni Joel. Duda ko ni mo da. Nga murag na in love na ka ni Joel. Ha? Alaysa, snack na ka? O, pa Joel? Yung mga ning bananakyo. Ayaw lang, uy. Imuha na lang na. Sige, nagkuduwat ka na ni. O niya, ikaw? Uwa na kay snacks. Okay na ko, busog pa man ko. Sige na, karna na. Parang di ka makutman. Thank you, Joel, ha? Ay, gikilig ka sa. Naunsa ko di, ha? Nakakita ko, uy. Gihatagan ka og banana Q ni Joel. Nalipay ka sa. Ambot bitaw day, uy. Lahi man akong gibati nga na-permi si Joel sa kundool. Kana-ganing permi siyang magpakabana na ako. Unya, kung manguyab si Joel ni mo, imong sugton? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Kuanday, kining... Imo bang sugton si Joel kung manguyab siya ni mo? Ambot day, uy. Ha? Alaysa, Ah. ano? Mauli ka tara.
Mabiyaan na sad ko ini kay ni naman si Joel. Wala kay buhaton? Kay mamauli na ta, Liza. Okay na ko, Joel. Sige. Chris, muna namin mo ha. Daan pagilagi ko. Sige, Joel. Ampingin na ako, miga, ha? Siyempre, inangda biyanin na ako. Joel, mangutan ako ni mo ba? Unsa man na? Ang ano di ay nga, buotan man kayo kanako. Siyempre, amiga bita. Anya, imo pag yung giingnan si Christy nga pinangga ko ni mo. Kipinangga magiti ka. Best friend ba ka na ako? Ang pinangga tagid ka. Joel. Hain man is Joel. Niuna ka siya pauli. Itaas mo ko ng liog ni mo. Ah. Nangita kang Joel? Oday, ting pauli na ba na mo? Ako itong nakita si Joel. Hain man siya? Yung itong giyato si Alira. Ha? Maoday nga nawa kagahapon kay imo di gihatod si Alira. Oo, best friend. Akong gihatod si Alira. Nga nang imo man siyang gihatod. Gibayaan ko siya sa iyong mga kauban. Kay, di mo nagpauli. Mao to, ako lang siya gihatod. Mao ba? Dali na, mga na ta. Ha? Dili ta magdungag pa uli? Una na kagpauli na ko ha, best friend. Asa man day ka? Akong ihatod si Alira. Paghilom, uy. Ayaw pagkilak-kilak, di ha? Pila ka lang gud ko, day. Sakit kayo kung dughan, day. Ani ko yung si Joel ni Alira. Yung saan man na ni mo? Dili man nato mapugnan ko nakagusto si Joel ni Alira. Alaysa, naku ibalita ni mo. Unsa may imong ibalita na ako? Gisugot ako ni Alira. Uyab na mi. Mao ba? Maayo hinuon. Congrats, best friend. Sakita na gid sa kong dughan, day, uy. Ngano naman sad? Uyab na magid si Joel og si Alira. Ha? Dili na ni kaya, day. Abi na ko nakagusto si Joel na ako. Wa man di ay. Si Alira man di ang gusto. Daywa, nagitay mahimo, anak, day. Nagtuo man gani ko sa una og manguyab si Joel nimo. Kay grabe ba mo ka-sweet, di ba? Abi basta na ako, day may feelings yan ako. Wa man di ay. Friend na magidi ang pagtagad na ako. Ang ako'y katambag nimo day, no? Dawata na lang nga friends na gid mo ni Joel. Ay, Alaysa. Ikaw din na, Joel? Gusto naman ko eh. Okay ra. Best friend. Sinsya na ka ha. Di na magkuyog pa mi sa pagpanguli. Naanambot si Alira nga permi na kong ihatod. Okay ra, oy. Oy, problema. Ano siya eh? Sakit sa kong tuka. Alaysa, una ko ni mo ha. Itawag na kong Alira. Okay, Joel. Amping mo. Be, baka ko, be. Dali, ba na yun? Paray kong yun ang iya. Kasakit sa kong tuka. Nagtanaw nila nga sweet kaayo. Unta. Ako na lang imong higugma, Joel. Sakit alang nako ang katawa ni Joel. Nga dili ako ang hinungdan. Nakita na ko ang iyang mga mata nga nagdanag pero dili para nako. Kung makita ko sila nga malipayon, mura kini ugat silyo nga nituslak sa kong dukan.
Igo na lang ko pagluom sa akong gibati, kay dili man ako ang gihigugman ni Joel. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagkading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kitong mga higalan kaagi ni Alisa nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nakalahan, sanay ako na lang. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kitapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaabit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.